Manultihon, Kapitulo 21. Tumalakon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari sama sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag naghunahuna ka nga ang tanan mong gibuhat husto, apan timan ang hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan kaysa maghalad ka kaniyag mga mananap. Ang mga taong dautan sa ilang pagkamahitason ug karbo gigamhan og kini kasalanan. Plano sa makugihon modangat sa pagkamadagayaon, apan ang madali-dalion nagdali lamang ngadto sa kawadon. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Malaglag ang mga dautan pinaagi sa ilang kaugalingong kabangis kay nagdumili min sila sa pagbuhat sa matarong. Ang mga taong sad-an musubay sa dalan nga maliko, apan ang mga walay sala nagbuhat sa matarong. Maayo pag magpuyo sa kisami kaysa mutipon pagpuyo sa balay sa asawa nga tagawtawan. Ang mga daotang tao kanunay nangandoy sa dautan ug wala sila'y kaluoy bisan sa ilang silingan. Sa dihan silutan ang taong bugal-bugalon makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon makakaton gikan sa itudlo kaniya. Diyos na maoy matarong nasayod sa mga nanghitabo sa sulod sa balay sa mga taong dautan. O siya maoy mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangalipuyo sa mga kabos, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang gasa nga gihatag diha sa sekreto makapuypoy sa dakong kasuko. Kung tumano ng justisya, magmalipayon ang mga maayong tawo apan maminghoy ang mga dautan. Ang dili magamit sa maayong pangisip musangko sa kamatayon. Ang pagpatuyan sa kilayan sa bino ug sa maayong pagkaon dili gayud makapadato kanimo. Ang mga taong dautan mahimahiagom sa pag-antos nga ila untan ipahangtang sa mga tao nga matarong. Maayo pag magpuyo sa kamingawan kaysa makitipon ka sa tagawtawan ug bugal-bugalon nga asawa. Ang mga taong maalamon mahimong dato ug magpuyo sa kaharuhay, apan ang mga hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Magmaluluyon ug ayaw panlimbong ug mabuhi kag dugay. Mutamot kanimo ang ubang tawo ug dili kalimbungan. Ang aptik nga general makailog og usa ka syudad nga gipanalipdan sa kusgan nga mga tawo ug gun-ubon niya ang mga paril nga ilang gisaligan. Kung dili kabuot mahiapil sa kasama pagmatgon sa imong isulti. Ang taong garbuso mabugal-bugalon ug mapahimatason ug nagtuo nga maayo gayud kaayo siya. Ang usa ka taong tapulan nga nagdumili sa pagtrabaho sama ra sa naghikog. Siya nagunahunag hinagkog sa tibok adlaw apan ang mga taong matarong makahatag ug muhatag sa madagayaon gayon. Kasilagan sa Ginoo ang mga taong dautan nga maghimog halad kaniya labi naghimuon nila kini tungod sa daotang mga tinguha. Dili katuohan ang pagsaksi sa taong bakakon apan ang isulti sa tao nagunahuna pag-ayo sa angay niyang isulti tuhuan gayod. Ang taong matarong magmatgon sa iyang binuhatan apan ang taong dautan magpabaga sa iyang nawong. Ang kaalam, ang kalantip sa hunahuna ug ang pagtugkad sa mga butang walay kapuslanan kung ang Ginoo batok kanimo. Makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat apan ang Ginoo maoy mohatag sa kadaugan.